Gidagsa karong adlaw ang buhatan sa Bureau of Internal Revenue atol sa deadline sa filing sa income tax return. Ang opisina adunay pay gidalit nga sorpresa sa mga may file sa ilang ITR ning katapusang adlaw. Si Nico Sereno sa report. Sayo pa lang, gidagsa na ang mga BIR offices karong adlaw sa last day sa filing sa income tax returns. Sa BIR Cebu City North sa Barangay Luz, hapsay ra hinuon ang proseso kay may mga priority numbers nga gipanghatag. Ug agi og duga nga pakonsuelo sa mga taxpayers, may sorpresa pa ang buhatan kanila. Gidalitan ang mga kliyente og snacks aron di sila laayan sa pagpinaabot. Labing gipilahan kaganiha ang ice cream. Matud sa BIR, pamaagi kini aron ilang mapasalamatan ang mga magbubuhis. Samtang gipasabot ni Attorney Hermeno Palamine, Regional Director sa BIR Region 13, wala na extension nga ihatag. Kutubra alas 5 karong hapon ang filing. Wala na extension unless we receive instruction from the national office, no? Karong tuiga, mas mitaas pa og 43% ang target collection sa BIR Revenue Region 13 nga milangkob sa Cebu ug Bohol. Gikan sa 25 billion, 36.3 billion pesos na ang buhis nga ilang gitinguhang makolekta. We will try to achieve up to December 31, 2016. Nag-increase yearly, but this year ang pinakamalaki. I think this is the highest increase. The highest. Sa tibok nasod karong tuiga, kapin sa 2 trillion pesos ang national target sa BIR nga makolekta nga pondo, mas taas kini sa 1.6 trillion pesos sa miaging tuig. Nico Sereno, Balitang Bisdak.